Padulong mingadto sa gairan mga katribo kawakwak. Kay na ay kalabira daw dito. Uy, kadelikado, kalabira. Uy, Totski, ayaw biyain taon mo kumpiyansa nga to ha. Kay nabiyay kalabira na. Yayay gun mo, wara bang mama diha. Piligro ra ba kayo ng kalabira? Moy tagas, kuya moy sa to pang kachila gyud siguro ni. Dugay-dugay na siguro yung bukuga. Amo ning tanawon dito. Sa kachila ba na, sa inchik ba na, unsa nang bukuga na. Nahinay mo padagan, Totski ha. Kay na, piligro ra ba kayong karsada, Totski? Yaman sa una, namuumo na ra ba ka? Hinay lang yung dagan, Totski ha. Wara ba mama diha na, yayay yun ka. Pastilan. Amping mo siyang pagpadagan, kadelikado kayong karsada. Hapit na may maabot mga katribo. Tanaw na mo dito kung saan ang mga klase sa bukog na tagkasan daw kung ng mga bukuga. Base sementeryo ng akaraan diha mga katribo. Totski, basin karaan ng menteryo ng lugar diha sa unang panahon. Basig maunay gulubngan ni Lolo Tikio ba? Katong imong apuhan, Totski ba? Kato bang imong apuhan nga namatay sa kabahong ba? Basig diha to gilubong imong apuhan sa una. Pastilan. Pilang galon na dong. Kay kachila biabot to imong apuhan. Layo-layo biday na, Totski. Mauna ning dana dere mga katribo kawakwak. Oh, nagbabag mo ng kamera lagi, Totski. Mayong wadto ahapon. Mayong hapon sab ni mo dong. Pastilan. Pagabuotan ni mga bata oy. Nasa gatas kong luyo ay. Ay mo kumpiyansa niya basig na ikubrang banako niya ha na kanas agata mapaakan ko ng itlog anan na borot kina wala ba mama diha na yayay gid mo. Kina siya kanang una siya itawag og mga bukog sa kanang damami. Pero dili kuan daw kuno siya mga Damami ang daddy. basta mga tagas. Pastilan. Bukid-bukid yun din ang lugar na, Totski. Direto dapitan ano ang kalabiran ano itong tanawon dire dapitan. Agi pa din nagkawayanan. Direto dapitan. Dire dapitay. Naagamayan niya sa kato. Kamingaw ba ng lugar na, Totski oy? Basig mga saag mo diha ha. Wala ba mo masuhito dihang lugar ha ug asa na napita na basin yang matangkal mo diha. Kay naara ba to si kuan diha bangis ang haring irong buang. Asa na ba no? Sa una. Minteryo sa karaang minteryo sa Kachila inana. Aw mao na diha, Totski, mao na lugar di ay. Muna nakitaan bago. Ang ano? Aw di ara oh. Kalapira gid ano. Mga bukog yun di ay. Tagas ka to kuya mo no. Ang mga buko guys oh. Muna nga kalapira guys. Kato nakakita ko to sa una brad tag-as ka tong mga kuya mo eh. Ano man ni Cesar? Arter Police. Gihatod na di ay sa minteryo di ay ang katong tag-as og tuhod, tag-as og kuyamoy. Sa ato pa
kalabira siguro tos katsila. Diri dapita diri. Kay tag-as man nagtuhod ng mga kalabira sa katsila. Tag-as man na silang mga tulan. Interview gid ni sa unang panahonan. Kaning lugar diri. Bungan. Diri ra ni mo nakautan. Diri. Diri na nakauti diri guys. Oh, yang ngarto. Andi ni mga bukog diri sa unang panahon na kay daplin guys baybayon gud. No? Ang kilid ni katunggan. Katunggan kilid do. Diha di dapitan lugar day Totski. Diri. Katubaya imong lolo Totski katsila baya sad to. Tag-as baya pud mga tuhod. Tag-as sa tutulan. Liwat sa imo ha ba. Taas pug tuhod. Liwat kay kasi mga apuhan Totski nga katsila. Kung nakita na ko sa una atong Basta mga tag-as og tuhod katsila na siya. Rubnganan siguro na sa mga katsila ng lugaraha diha. Panahon siguro na sa gubat. Nakautan nila nga kalabira. Karon mao ni ilang ikaduha nga nakautan. Naon saan man ang kamera Totski ay yuta na may mga ikuanan kana. Wala man toy ulo no, di ba? O ang yuta na bigbidyuhan sa pastilan. Karon nagtirang kamera diha ay naon sa man Totski. Pagkaliwat jud siya kapuhan oy. Pastilan. Ana ba ana? Pakita ginang kuan yun. Dili kay ang yuta na no ibidyuhan pastilan jud ka Totski. Pagkasurambaw yun ni mo gid oy. Kay katong gihaton niya sa sementeryo na atoy tuway-tuway. Basta makakuha ka ng tuway-tuway, di ka basta-basta biyana. Mulaban biyag na si Muha. Kaya ang kining tao, sagrado ra ba kayo ning tao? Kung makakuha kag tuway-tuway, ang kalag sa tao magsigig uban-uban sa imuha ug asa ka mulakaw. Mulaban na si Muha. Mupanalipod na si Muha Totski. Kung makakuha kag tuway-tuway sa tao. Pero tagsari pakit-on na ng tuway-tuway sa tao mga katribo kawak-kwak. Tagsari mo pakita ng tuway-tuway. Swerte kag pakit-on ka ng tuway-tuway sa tao. Kay usa na siya kadipinsa sa imong kaugalingon. Paril lang gani mo. Sayuta. Na magay mo nakautan. Samot na ka ng kaut-kaut yung mga lamlaom ba no? Sa ato kadaplin na nas dagat ng kuan na yuta diha Totski. Ano yung mga buko guys sa panahon pa daw kuno ni sa gubat. Porting dugaya na gyud ay ng bukuga dayo kay mga gupok-gupok naman siya. Diri nila ni nakauti sa kuan kilid-kilid diri kapita kani. Ana diha, paring na diri kapita na kautan na diha nagkanar sila diri. Kautan na diha kapita. Paminaw na ko Totski. Murag dili lang kay kana ray nakautan. Murag napagyud siguro nay Kani dato lang po ni laing mga bukog diha. Kaysa tan-aw na ko sa lugar murag lubnganan na sa mga girero sa unang panahon pa siguro na sa gubat ng kuan na diha menteryo siguro ng karaan. Panahon pa ni sigira ning bukoga Mailam gyud nato kaya makita na to basa kanang kuan ba sa video makita na to nga dugay nagigay ng bukoga kaya wala nagagupok-gupok na gunaw. Si Bossing Ray mo dalaan nga to boss sa menteryo boss. Ha? Oo, sir mo da. Ingon sa nga patiguma lang ang mga bukog kay ihatod ra niya sa menteryo. Sa ato padaghan gyud ay nang nakautan day diha daghan na day mga bukog nakaplagan diha di ay Out days na mga viewers no mo to mo na mga katribo kawak-wak ko. Ang bukog nga nakaplagan diri sa ilahang palibot sa ilang nakaran. Pero tumura mga katribo kawak-wak nakautan na sa kita. Shout out days na mga viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-like, sa pag-share, sa
subscribe guys sa among YouTube channel no sa Facebook page. Thank you kasi tanan mga katribo kawak-wakan. Way problema na Totski. I-kuan ta ni i-share ta ni Totski ato sa ning i-follow kanyang page. Hindi naman kita pas na Ayaw din mong kalimot sa pag-follow ha, Tita Bats Cortez. Starring kay sa agat. Shout out din sa mga katribo be. Okay. Ang Kapayan Gibara o labi na sa mga konsehal ng Marialin, Maymay, JJ Masong, kang Vicky Pedrano. Okay. O sa akong mga tanod. O ba na ko sa tanod? Junjun, o Jerry, o kang Sa man loading man kinsa man. Connect. Sa pa wala. labi na sa akong kauban ako nga wala ko mailhay kayo. Basta kayo shout out. Asa man ka nagtan-aw to si Koy sa video ug sa pikas. Pastilan. Kalimot sa? Ay mo kalimot sa pag-like o pag-share sa pag-follow. Kana gyud. Don't forget to follow dahil mga ka-ex. Kalimot sa pag-follow. Follow up. Pastilan. Naabot gid sila diha ang lugar ha. Naabot yung duha ka syukoy diha sa tilid sa Katunggan, mobalik siguro na sila sa dagat. Mga Abali family. Kay Charlito Abali. Shout out sa kuno, mga Abali family. Vincent Abali ug kay Hasmin Abali. Okay, shout out sa inyong tanan no, mga Abali, mga yini sa mga Oy, ay kalimot dahil sa pag-shout out kay Nargel Pilais no, luman nga taga Barangay Bungtod, Buko City, Cebu. Nargel Pilais. Ug kang Dungdung Pilais Emmanuel. Shout out po di ay kay Emmanuel Pilais. Mga ida na mo gipang shout out di ay Totski. Emmanuel Pilais. Okay. Shout Good. out sa taga Carmen Compostela no. Si Jimmy Arias. Shout out po di kay. Shout out sa kay Dundon nga naa sa Style Salon. Okay. Bro, musta naman ka diya bro? Okay ng pangriba na to diya bro. Shout out day ka Jaime. Indot kayong view diri mi hayo. Shout out day po no sa tanang mga viewers. Nagtanaw karon sa video mga katribo. Shout out sa inyong tanan. Shout out po dito kay Jonel Andrino. Ug kang Jonrel Andrino nga taga JK. Barko ba na ha? Barko. Hanik Barko. Okay. Roland Lipon. Shout out kay Roland Lipon. Shout out sa kay Ricky Ilanan. Shout out sa kuaning nagbarog. Ay kalimot Totski sa mga viewers, shout out sa tanang mga viewers no. Salamat sa mga pagtanaw niyo sa video o ayaw di mo kalimot sa pag-share dahil mga katribo kawak-kawak. Adlaw, daghang salamat kay inyong tanan sa pagsuporta. So wala pa ka follow no, ay di mo kalimot sa pag-follow sa among Facebook page. O ayaw sa di mo kalimot sa YouTube channel Tita Bats. Search lang na ninyo mga katribo kawak-kawak. Channel. Thank you kasi na mga katribo kawak-kawak namin diri karon sa Gairan. Tugbungan Gairan. Ay mo kalimot sa search sa YouTube channel Tita Bats. Malamig ang simoy ng hangin. Nami sa ilawom sa bamboo tree. Huwag ayaw sa kalimot sa pag-follow. Daghang kayong salamat dahil mga katribo. Nindot kasi tanan dyan ang nasa ilawom ta sa kanang kawayanan sa bamboo tree. Sus pastilan. Nami kay haguros hangin ba.